Naay Bible sa balay, naay Biblia. Wow, very good ang mga kids. Kay naa sila'y Bible. Mga tanak ko, kabasa naman ta na. Kabasa na? Okay, mga tanak ko, ibasa ninyo ni? Okay, very good. No? Very good kay gibasa nato. Maunay pinakamaayo. Okay, mauni. So kailan nagyutag Bible no? Pero kabalo ba mo nga naay mga tao nga dili mo tuog Biblia? Kaya nga naman, ang ilang unahon nga kanang Biblia, sinulat na nagtao. Pareha na sa libros doktor. Pareha na sa libro sa abogado. Di sila mo tuo. Naay mga taong anak. Pero kitang tanan nga naa karon din he, mga taga-proxengto, mutuo tag Biblia no? Very good. Okay, kaabti ko manubag sa akong estudyante no? Ganahan kay kung mag-istorya anak. Ganahan kay teacher magklase. Basta ang mga bata, alive. No? Response good. Okay. Naipangutan na din he. Unsa man ang Biblia. Kaya ang ubang tao, dili man matuo. No? Kasi natagtao, unsa man dahil ni. Okay. Atong tanawon sa unsay gisulti diri. Ang Biblia, mao ang pinakasagradong basahon nga gisulatan sa mga pulong sa Dios. Sagrado, unsa man ang sagrado? Bupasabot, balaan. Na dili pwede nato himuon nga ordinary nga ato lang patong-patungan og mga libro. Ang pinakailalom ang Bible. Gitungtong dito ang textbook sa grade 6, ang libro sa unsa na lang po nga mga libro. Dili no? Kay unsa daw ang Bible? Sagrado. Kay unsay nakasulat diha sa Bible? Pulong sa Dios. No? Ang nakasulat sa Bible, pulong sa Dios. So sa atong panimalay, dili gyud nato tugutan nga tungtungan o bisag unsa nga libro ang Bible. Tuan as pinakailawom ang Bible. Kay ang gitang tungtong ang mga libro nga uban pa nga mga libro. So kay sagrado siya, dili nato tamhang-tamhangan ra. Kay sagrado, balaan, kay pulong sa Dios. Okay. Sunod nga pangutana. Unsa man ang makasusubong sayop sa mga katawhan karon? Uy, nasayop di ang mga tao. Unsa may sayop sa mga tao? Atong tubagon diri sa Mateo 22:29. Kay maklaro man no. Apan kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahong sa Dios. Nasayop da ita. Nga naman, wa ta nakasabot. Nga nang wa man ta kasabot, kay wala man magtuon. Diba? Sa mga bata sa eskwelahan, kung dili ta mag-study, makasabot ba ta sa lesson? O dili yun no, parihara na siya. Kung dili na to tunan, dili na to basahon ng balang kasulatan, di yun ta kasabot. Unya magsunod-sunod na yun ta, unsay gisulti sa atong leader. Diba? Unsay atong nabatian, mag-ujon-ujon rata, kay nga naman, kay wa man ta mutuon personal. So kinahanglan yun nga, tun-an nato para dili ta masayop. Kaya ang pangutana ganina, unsa may makasusubong sayop sa mga tao, ang wala pagsusi, ang wala pagtuon sa balaang kasulatan. Unya dayon lang tagsunod-sunod ug unsay atong namatan, maoy atong pakamatjan. Diba mao na? Moingon na dayon ta nga, na mao naman gud ni akong namatan. So di na ko magtuon pa. Di na ko mamati anang inyong pulong. No? So dili day na kinahanglan tuon mag-study para mahibalo. Okay. Pangutana. Nganong kinahanglan man nato susihon ang balaang kasulatan? Magsusi gani magtuon, no? Ngano man daw? Halabi mangutana ko di. Nganong mag-study man kanu diri bi? Kani kay nag-smile gyud siya, nalipay kay siya nga naka-attend karon. Nganong mag-study man ta? Para mahibalo no? Kay kung di ta mag-study, di ta kahibalo. No? So mag-study gyud ta, mamati gyud ta no? Di ba sa eskwelahan mamati gyud ta? Oh, kay kung di ta mamati, di ta kabalo. Unya mag-zero din ta. Kinsay gustong ma-zero dire? Oh, mamati gyud ta ha, di ta magbaritis. Oh? Okay, di ta magmaritis. Okay, padayon ta. Kaya di na sila magmaritis. Ang magmaritis na, doon gyud nako. Ha? Doon nako ha, basta magmaritis. Kay wasa tayo maritis ay karon. Kay mamati ta, mag-study ta para na isulod ato
Very good. Okay, ganahan ko anak. Sunod. Nganong susihon daw na to? Juan 5:39. Kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay nagahuna-huna man kamo, nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dahayon. Ngani kini mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako. Unsay atong makuha kung magtuon ta? Kinabuhing dahayon. Kinsay gusto nga dili na mamatay, bes? Kanang magbuhi na gyud hangtod sa hangtod. Ganahan gyud ta anak no. Di ba? Gusto gyud ta nga naman. Masakit ganita magpadoktor ta. Kadi ta gustong mamatay. Mo na kung magtuon ta sa balaang kasulatan, makakaplag tas kinabuhing dayon. Makapuyo ta niya ng langit nga ang atong kinabuhi wala na'y kamatayon. Permanente na. Happy na dyan sa permanente. Di na ta muhila. Di na ta mag-uol. Nindot kay na siya. Kung magtuon ta sa balaang kasulatan. Sa Bible. Okay, sunod nga pangutana. Kinsa man ang nagsulat sa Biblia? Okay, kinsa man nagsulat sa Biblia? Atong tanan. Okay, atong tan-aon diri sa 2 Pedro 1:20-21. Kung kinsay nagsulat sa Bible. Okay. Kinahanglan inyong mahibaluan kini. Una sa tanan nga walay propesiya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga pagpanabot. Kinaugalingon gani nga pagpanabot. Kanang ato-ato ra gani? Oh, ato-ato ra. Okay, so wala kuno no? Walay kuan, walay propesya diha sa balang kasulatan nga kinaugalingon ra. Okay, sunod. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao. Hinunoa minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. So kinsa nagsulat di ay mga balaang tao sa Dios nga ang nagmando ang balaang espiritu. So dili siya ordinary ha. Balaang espiritu ang nagmando sa mga balaang tao. Dili pagyud ordinary nga mga tao. Kana pagyon mga balaang tao pagyud. Uy, nagmaritis na pud sila. Bawal magbaritis so. Unya na ta magbaritis pagdahuman. Okay. So, usbo na ko kinsay nagsulat sa balaang kasulatan? Mga balaang tao nga minanduan sa balaang espiritu. Okay, sunod nga pangutana. Unsa pa ang angay natong masayran? Mahitungod niining balaang kasulatan. So, unsa man atong basahon din hibi? Ingon dire adunay 66 ka libro. Di ba ang Bible isa man siya ka libro no? Pero gitaw siya Bible. By meaning duha. Pareha ba ng bike or bisikleta? Nganong gitaw siya bisikleta? Kay duha ka bukligid. No? Bicycle kay duha ka buk ang iyang ligid. Okay, gitawag ko siya Bible kay naa siya duha ka kanang say tawag ana grupo. Okay, ang bag-ong tugon o daang tugon. Ingon diri adunay 39 kabasahon ang daang tugon o 27 kabasahon ang bag-ong tugon. Ug kapin sa 40. Arang daghanan no. 40 kabok magsusulat ang nagsulat sa balaang kasulatan. Lahi-lahi ang dapit, lahi-lahi ang panahon, ug dili man nagsama ang ilang kahimtang. Apan ang ilang mga sinulat, wala man nagkasumpaki. Kay ang nagmando kanila mauman ang balaang espiritu. So grabe no? Sa 40 kabok writers or nagsulat, wala gyud nagkasumpaki ang ilang ideya. Nga naman, isa na may nagmando ang balang espiritu ra. Ang Holy Spirit ra ang nagmando sa mga writers. Unya, di pa yun sila isa ra og lugar nga gipuy-an. Lagyo pa yun, lain-lain pa yun og lugar. Pero wala yun nagkasumpaki ang idea. Okay, sunod. Ang tibuok Biblia may 31,173 ka mga bersikulo. 23,214 sa daang tugon o 7,959 ka bersikulo sa bagong tugon. Mikabat sa 1,500 ka mga katuigan gikan sa pagsulat ni Moises hangtod sa pagsulat ni Juan Revelador. Grabe kadugay adisir na human ang Bible. 1,500 years gikan pagsulat sa kanang Bible, no, kanang picture diha
Ang pirmiro nga libro Genesis. So gikan sa pagsulat ni Moses sa Genesis, 5 ka libro si Moses nagsulat: Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros ug Deuteronomy. So gikan pagsulat ni Moses hangtod sa Revelation or pinadayag 1,500 years. So grabe ka dugay. So nangamatay na lang ang nagsulat, wa pa nahuman og sulat padulong sa pinadayag. Pero ang ilang ideya wala gyud nagka sumpaki. Nganuman isara ang nagbando ang balaang espiritu. Okay, so ing anak ka, sagrado ang atong Biblia. Okay, sunod. Ang Biblia gihubad ngadto sa daghang pinulungan sa kalibutan. Klase-klase para diri sa atoa. Ang atong language diri Cebuano or kanang Binisaya, no? So naaputay ang lengguwahe. Ingon diri ang 1997 edition sa Guinness Book of Records nag-ingon, by 1993 complete version of the Bible had been translated into 3,378 languages. So dugay na. Atong 1993, makahimo sila og translation nga 3,378. Maon diha nato mabasa sa The Guinness Book of Records, edition 1997, page 227. Nganong kinahanglan man i-translate ang Bible? Na ay Bible nga waray, na ay Bible nga Tagalog, na ay Cebuano, na ay English, na ay Spanish,